Kung ang ubang lungsod ug syudad dinhi sa probinsya sa Sugbo nakapaambit ka nato silang pride of place, dili usab jud mapawahi ang sunod nga bisitahon nato karon. Mga Suryan, welcome to the Heritage City of Cebu. Karkar, ako si Matt, dinhi lang sa to programa nga para gyud nato mga lagan nga ganahan og hilig kaayo mag suroy-suroy. Sa mga nasuroy ko mga lugar ug dakbayan dinhi sa matahom nga Sugbo, puno ako og mga bag-ong kaalam. Kay matag lugar nga akong gibisita, mangutana gyud dayon ko sa istorya kabahin niini. Nalawig na nako ang mga lungsod nga nahimutang sa isla nga sakop gyapon sa lalawigan sa Sugbo, ug matag lugar nga ako nasuroy, lain-laing dalit gyud ang ilang ipaambit. Mapaislaman, amihanan ug habagatang bahin sa Sugbo, ako gyud kining gisuroy aron mo tan-aw og mga one of a kind sceneries. Maka-experience sa mga nagkadaing adventures o makahimamat sa mga mahigalaong Sugbuanon. Mataglaag na ko sa mga lugar dinhi sa Sugbo, makaingon gyud ko nga aduna gyud kini daghang tinaguang bahandi ug daghang inamping ang mga kabilin that makes every Cebuano proud. Mga suruyan, angay lang sabyod kaayo nga atong suruyon karon ang dakbayan diin puno sa mga karaang struktura. Wanay lain pa, kundi ang Heritage City of Karkar. ...40 kilometers gikan sa sentro sa Sugbo. Sakay ang public vehicle sa South Bus Terminal o di ba ka private nga mga sakyanan, maabot na ang syudad sa Karkar. Mga usa ka oras lang kining biyahon. Dili kayo layo sa sentro sa Sugbo, di ba? Ang Karkar mao ay gateway sa mga lungsod sa habagatang Sugbo. Dinhi sa Karkar, makakita ka og mga karaang balay ug struktura nga panahon pa sa Espanyol ug Amerikano. Maong walay duda nga nung gitawag kini ilang dakbayan ug usa ka heritage city. Tungod sa mga karaang edipisyo nga atong makita bisan pa man along the way ra. First impression ako sa Karkar City kay makaingon ko nga nibalik ko sa karaang panahon. Kay ndeng sud na to makita na to nga abunda pa kaayo ug maayong pagka-preserve ang ilang mga kabilin. St. Catherine of Alexandria Parish Church, St. Catherine College, Heritage Museum, monumento ni Dr. Jose Rizal o General Leon Kilat, Balay Natisa, Selvas House, ang Mercado Mansion, Rotunda o guban pa ang pipila lamang sa mga lugar o balay nga atong suruyon karon. Ug ato kanang tagsa-tagsaon sa atong pagbalik. Mga suryan, ganahan na kaayo kung maglaag-laag dinhi sa dakbayan sa Karkar. Apan uban ni usa ko ninyo sa pagpangita sa gingong first settlement sa maong lugar. Dinhi sa Barangay Valladolid, dito ho ang mao'y unang sityo dinhi sa dakbayan kaniadtong unang panahon. Yes, no, sa ako ang na katunan no gikan sa mga katigwangan nato nga taga Karkar. Ang Karkar dai kuno una didto ni mahimutang sa Barangay Valladolid. Barangay Valladolid unya ngadto kay dool man sa dagat pirmi man sulngon sa mga moros kuno sa una katong Valladolid mo tuhing lagsyalo sa una. Mao nga milabay ang mga katuigan gibalhin no ang town proper dinhi sa ngari mao na siya nahimutangan karon. Nganong Karkar mangkaha ang gipangalan sa ilang lugar? Dili gyud na ako malimtan og pangutana kay para nako dili gyud makompleto ang akong pagsuroy-suroy kung mismo sa lugar nga akong gibisita wala ako nahibaw-an bisan gamay lang nakasaysayan kabahin niini. Nangutana gyud ko aron dili lang kay ako ra ang makahibaw. Of course, apil na usab mo mga higala kong suruyan. Adunay giingon nga from Spain nga pare nga daghan man gud abundant man ta sa kanang kabkaban fern nga mutapot sa mga kahoy mao didto tukwa no angan nga Karkar. Kabkad from Kadkad. Karon aduna tay nahibaw-an ang brief history sa ilang lungsod. Pwede na ta maglaglaag sa ilang heritage city. Sugdan ta pinaagi dinhi sa ilang museum. Diin mo tipiganan sa mga karaang butang nga panahon pa sa atong mga great-great-grandparents. Una kini nahimong Heritage Museum, usa kini ka dispensary ni atong panahon ni then Mayor Mariano Mercado. Dinhi sa sulod sa museum, nakita ko ang klase-klaseng kabilin,
panahon sa gubat ug uban pa. Ug madani gyud kang mosulod sa maong tipiganan tungod sa kanindot nining tan-awon sa gawas pa lang. Kinsa may dili madani? Ang nakanindot lang ni pagka-renovate nila kay kuha gyud lang ang structure kaniadto. Bisan gamay, very sophisticated ang pagka-detalye gyud ug unsa pa tong mga design niya na-restore gyud gihapon. And to think kani kaniadto kay hospitalis mga bata. Daghan pa og mga heritage structures ang Karkar. Ug kilid lang sa ilang heritage museum, nahimutang ang usa ka pribado nga tunghaan, ang St. Catherine College. Ang fasad sa maong tunghaan susama og usa ka Spanish colonial-inspired structure. Kilid usab sa prestihiyosong eskwelahan, usa ka manindot nga edibisyo. Mao kini ang St. Catherine of Alexandria Parish Church. Usa kini sa mga admired churches tungod sa iyang Moorish-influenced architecture. Ang bell towers niini susama sa Muslim mosque. Dinhi sa ibabaw, nakita ko ang busy nga dakbayan ug ang breathtaking view sa bukid. Sulod sa simbahan, makita gihapon ang pulpito. Karaan gihapon kaayo ang sulod, ang haligi, salog ug ang tibuok struktura niini. Makaingon gyud ko nga lig-on gihapon kaayo. Susama sa ubang mga simbahan dinhi sa nasod, adunay makita sulod sa Karkar nga mga lapida kay nagsilbi sab kining lubnganan ilabi na sa kadtong mga pamilya nga nakatampo ug dako sa simbahan. Usa ka practice kaniadtong unang panahon. Ang St. Catherine Parish Church usa sa mga maanindot nga simbahan dinhi sa Sugbo. Kilid lamang sa simbahan ay mutang ang karaan na usab nga kumbento. And within the church vicinity, adunay hapsay nga plaza. Din ideal kaayo nga lugar sa mga karkaranon nga mag-hangout kauban ng mga higala ug pamilya. Ang usa ka tourist spot dili gyud makumpleto kung walay mga monumento. Ang Karkar, when it comes to monuments, wala sab na polahi gawas sa mga religious statues nga anaadaghan nakalibot sa simbahan, aduna sa monumento sa atong nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Aside ana, gitagaan gyud og dakong bilis sa dakbayan ang usa ka revolutionary leader sa Sugbo panahon sa Philippine Revolution batok sa mga Espanyol nga si General Pantaleon Villegas o mas na ilang Leon Quilat. Atol sa rebelyon batok sa mga Katsila, gipanguluhan ni Leon Quilat ang mga revolusyonaryo sa Sugbo. Plano ni Leon Quilat nga sugdan ang rebelyon sa Domingo sa pagkabanhaw, apan napugo siya sa pag-usab sa iyang plano sa dihang nasayran sa mga Katsila ang iyang giplanuhang revolusyon. Ang rebelyon inaipahigayon sa adlaw sa pagkabanhaw. Gihimo nila ni Leon Quilat og kauban atol sa Domingo sa bunyag sa Lukay ngadtong April 3 tuig 1898. Si Leon Quilat gitraidor ug siya gipatay niadtong April 8, 1898 didto sa Karkar, Cebu nga atol sa Biyernes Santo. Okay ba na mo gamay kabahin ni Leon Quilat mga suryan? Ug kung mobisita mo sa Karkar ug makakita nining monumento dinhi, dili na mo mahibong anong gibuhatan gyud siyag rebolto. Mga suryan, nakahigayon ba mo og hunong sa ilang rotonda? Adtuon nato na sa atong pagbalik. Karkar, sa ako nang giingon, mao ni siya ang gateway paingon sa mga lungsod sa habagatang Sugbo. Kining Karkar Rotonda usa ka landmark sab dinhi sa syudad. Kay dinhi mag-agi ang tanang sakyanan nga moadto sa habagatang Silangan o habagatang kasadpang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Kay naanda na nako nga mosuroy og mga heritage houses matag lungsod ug syudad nga akong gibisita. Of course, expected gyud na nga itinerary dinhi sa Karkar. Sa kadagang heritage houses dinhi sa ilang syudad, maglibog ko kung unsa akong hunahon. Ingon na kadaghan ang ilang heritage houses dinhi.
Pipila lang sa mga heritage houses nga akong gibisita. Ali, suluntak ning balay nga naa lang gyud daplin sa dalan nato makita. Co-owners ang half-brothers nga sila si Benito Silva ug founder sab sa St. Catherine School ug sa simbahan nga si Father Anastasio Del Coro. Pulos gyud karaan ang mga butang dinhi sa sulod. Nata karon sulod sa Silva's house atong makita dinhi ang mga furnitures, ang balay nga gitukod pa during 1800s. O kibaba mo mismo ang National Historical Institute mo declared ani as heritage house. Tanang dito sa sulod. Usually, kanang mga karaang balay or mga karaang higdaanan nila, mga butang, ingunani, gito. Or naa sila'y, I don't know, sa explanation nga nung naa sila yung ini. Either ba, butanganang sa kortina, matuog sila, matabunan. Pasanagi yung ini, metal or kahoy, kasagaran. Tayo mga bata sa Kapkaban, di ba katong during pasigar po sa Sugbo na sila additional nga gimmick katong tiguang nga nagpiano. Nanagito yung posisyon, no? I was awed sa kayunig sa balay sa mga Silva. Ug dili pa lang kini maong balaya ang atong bisitahon. Kay atbang lang yun ni ining Silva's house, another heritage house na usab. Basta moagi ko sa karkar, makalingi gyud ko aning green nga balay. Nga dako kayo og daplin lang gyud sa dalan. Karon, dako na kong kalipay nga makasulod na gyud ko sa gitawag nila og mansyon, ang Mercado Mansion. Gi-declare usab kini nga usa ka heritage house sa National Historical Institute. Nata karon sulod sa Mercado Mansion. Og sa inyong nabantayan, hawan kayo ang palibot ug hamugaway kayo every corner kung atong sudlon. Hawan gyud kayo nya tay makita rin mga klaseng mga butang, mga old furnitures nga hangtod karon makita gyapon nato og giba ba mo nga katong mga dagkong opisyales moanhi diri kung naay occasions. Di pa nag-iya kini ni Don Mariano Mercado, ang mayor kaniadto sa Karkar. Mao ni ang gikatulgan sa atong kanhing presidente nga si Marcos. Atod karon maayo gyapon pagka-preserve ug ang palibot indot gyapon kay tanawon. Nabot sila table. 16 seaters ni siya. Nahuman kini atong 1906. Ug bisan pa man karaan na kayo kini, nagpabiling lig-on ug nindot gihapon. Maong daghan gyud nga mohapit aron motan-aw sa ka-historic niini. Wala pa ko mahuman sa akong pag-heritage house hopping mga surayan. Familiar ba mo sa balay nga Tisa? Siyempre, kumuhisgot na Karkar, usa na ang balay sa Tisa ang sa atong mahunahunaan. Mga surayan, ang oldest house dinhi sa Karkar, ang balay na Tisa, ug natukod kini ni atong 1859. Susama sa ubang balay dinhi sa Karkar, kutob gyud ko sa una sa pagtan-aw sa gawas. Apan karon, this is the time nga makasulod na gyud ko ni ining balaya. Kay dugay nako og sige pangutana kung unsa ang naa sa sulod ug motan-aw sa mga butang nga gitipigan gihapon hangtod karon. Sa una panahon wala pa electricity, ang ilang gamiton is kaning karaang chandelier o para ilan ni masugan, ilang butag oil sa tumoy, nya ilan ni bitaron, mabitad ni sa una para maubos nimo, nya ilang dagkutan. Nya human ila sa dibalik pasaka. Pero karon, murag ilan naman ning gi-improvise, mas magamit na sa electricity pero dili na nato mabitad. Pero mo work ra gyapon, siga ra gyapon. Daghan kayong butang dinhi sa sulod. Balay na Tisa or House of Tiles. May usa sa pinakamitikulosong pagkabuhat nga ancestral house dinhi sa Karkar. Tanaw na to unsa naa sa sulod ha. Pwede ra mag-party, mag-tea party, unsa pa.
Tanang klase sa party, pwede. Kompleto. Alright. Let's go. Nanganghagyo sa akong nakita. Karaan, apan nindot kayo gihapon tanawon ang mga butang dinhi sa sulod. Ang atong CR karon kay di ba atong inig-flash na to kay ari man sa ubos. Pero sa unang panahon, kung mo-flash sila, ari dire. Walay undang ang akong pagdayeg sa akong mga nakita. Nalipay ko nga finally, nakahigayon gyud ko og sulod ni ining balaya, ang balay na tisa. Nindot kay ang feeling nga once again, makasuroy ko yung aning klase nga mga heritage houses. It gives me idea kung unsa din natabo kaniadto ug unsa din ang kahimtang kaniadto. Unsa klase sa mga tao kaniadto ang namuyo ug unsa klase sa mga lumulupyo or mga tagdumala o administrasyon nga mao'y ni handle sa unang panahon. Karkar, dili kalalis nganong gitawag kini og usa ka heritage city. Nakita nato ang nagkadaiyang tinipigang kabilin nga mao'y nagsilbing pride of place sa Karkar City. Ato nang nasuri ang Spanish and American houses dinhi sa dakbayan sa Karkar. Aduna na usab tayo nahibaw-an kabahin sa kasaysayan niini. Apan dili pa lamang kita muundang og suroy-suroy dinhi. Kaya doon na pa'y dagang hibawon kabahin ni ining maong dakbayan. Mga suriyan, atangion niya ang next episode, dinhi lang sa Suroy-Suroy Karkar. Chinilas, papada ni Mahaman, butangan. Oh. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Mga Surian, like us on Facebook and follow us on Twitter.